Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigya po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, Pizza 27 na, buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagan ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutanan karong butaga mahigala. Duha ka pulis nga nag-surveillance subay sa gipatuman nga uplan paglalansag. Gipamusil sa mga suspek nga ilang gipanidan niadto ning Sabado sa gabi sa may Barangay Sudlon 2. Straight to the point. Yawa ning itabuan mahigala nag-surveillance ni mao mga pulis. Wa sila magdahom nga ang ilang gisurveillance mahigala nanguna magpamusil ginaon nila. Patay ang usa ka pulis nga sakop sa CIDG samtang ang usa naa karon sa tambalanan. Straight to the point. Ang mga suspek nga gituhoang gun for hire padayon pang gipangita karon sa kapulisan. Straight to the point. Kantari pagtagad do butaga mga higala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sukin tigpaminaw na ilhana sa kapulisan sa Liloan, ha? Ang kadtong suspek pagpatay sa usa ka babae sod sa simbahan sa Liloan. Straight to the point. Kaugalingong bana sa biktima maoy suspek nga giingong nahadlok nga ipapriso og balik sa asawa, human matod pa na vowsy na diay. Kaniadto apan nakagawas lamang. Straight to the point. Sus Ginoo ko, nakihaan na din kaniadto kasamang Ken na charge na din for violence against women and their children. O niya naunsa ba ning kalakiha mahigala? So kini man gud nga pagkapataya di man ni mahimo gud og kalit-kalit lang awa mang higalay. Tan-aw na to doon na gito relasyon either magtiayon or manag-uyab or manag-live-in or unsa ba ka to sila. Naa daw na problema sa pangisip kini mao nga bana di ay. So gipabawsi niya ni sa asawa kaniadto. Kaya sige lang ning pangulata karon mga higala kini karon nahadlok siya nga ipapriso balik sa asawa. Mao kana mga sukid di paminaw nga iyang giunhan og patay ang iyang asawa. Straight to the point. Yawa og naabot sa nahuna oy. Karon butaga tagantarig pagtagad sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin usa ka lula namatay sab sa sunog nga nahitabo kagahapon sa may Sudtungan, Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Straight to the point. Atol ni mahigala taon sa sunog. Wa makagawas kini maong lula. Straight to the point. Sa laing balita, mga residente sa Barangay Guba, Bukirang Barangay ning Dakbayan sa Sugbo nagpabiling wa mo uyon sa waste to energy facility nga planong tukuron sa ilang lugar. Taliwa sa mga pasalig ngadto kanila tungod kay matod pa kuwang na sila og pagsalig sa mga ahensya sa gobyerno. Straight to the point. Atalig pagtagad ng mutaga sa mga kagalaan. Kay dunay public hearing nga gipahigayon na tumilabay mga higala nga Biyernes ngani pipila sa mga residente sa maong nga lugar sa Barangay Guba ang nipaabot mga higala sa ilang concern diri mga kagalaan sa Sibianan DYHP kay mao lagi na nga duna mga higalay pagatukuron nga waste to energy nga naa diha sa ibutang na namang lugar. Unya matod pa medyo nabalaka sila sa kahimtang sa ilang panglawas pananglitan o magka-operate gyud kini maong waste to energy facility diha sa maong nga dapit. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kagalaan atong pagtagad sa mga to pagtiwas paghisgot labot na mahigala sa plano ni Congressman Doc Frasco, pagtukod og airport diri mahigala sa may sugod. Unsa naman ning kalakiha? Unya ang tourism industry sa Pilipinas ra ba? Ubos pagdumala mahigala sa iyang asawa nga si Cristina Garcia Frasco. Bida nabiyaan kita sa uban nato nga mga silingan nga mga nasod sa Asia. Nahibaw ba kaday unsa kadakong biya nato nabitad tag maayo? Lupig tag dako sa Vietnam, sa Thailand, Malaysia ug uban pa mga lugar nga within Asia mahigala. Naunsa naman ang kalakiha? Ato ni tagag pagtagad karon nga buntaga kay kini masagod si Cristina Garcia Frasco
O maghisgot tag marketing mga sukit ti paminawa magini sa experience marketing day. Straight to the Ang point. nagkapatudlo gid ini pagkasekretary mahigala sa Department of Tourism. Kay medyo politika man sad ni. Pero miingon ka mahigala og experience pag-promote sa usa ka produkto, wa pa nay mga higala experience. Straight to the point. Ganta pagtagad rubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin labing dagko nga business o workers group nagkahiusa sa ilang panawagan sa gobyerno nga mohimo og konkretong lakang batok sa korupsyon. Straight to the Apil point. na niini ang pagbutang og division sa Sandigan Bayan nga mututok sa kaso. May kalabutan sa flood control projects. Straight to the point. Katarig pagtagad ng butaga mahigala. Ingon man, ang pagbalik ni Ping Lacson unya human sa kalag-kalag, atong tan-awon mahigala unsa ang iyang direksyon niining iyang himuon unya nga investigasyon. Straight to the point. Iyang pagbalik isip Blue Ribbon Chairman. Kay uban mahigala na duha man og dawat. So si Lacson mo balik mga sukit tig paminaw og hinaot punta. Nga kining iyang pagbalik makalupad mga higala sa Lacson. Dili mahigala ikontrolar ang iya mahigalang direksyon. Dili mahigala diktahan ang iyang direksyon. Ato ni tagag pagtagad sab sa ato bawon-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang 99 ka mga bagong gi-hire sa ombudsman gihatagan og 7 ka adlaw pagduso sa ilang courtesy resignation. Kini uban pang mga sekretary niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Straight to the point.